Mga higala, mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong daghang salamat nga hangtod niining taknaa sa gihapon ikasabod sa kahanginan ang imong pulong. Panalangini kini nga programa o kini nga istasyon nga unta o Dios mahimo kining instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-lain dapit sa kalibutan. Panalangini ang nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagda diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa tong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa di pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, salamat sir, nalipay kaayo mi nga ang inyong program nabalik na kaingnon manamo og di na gid mi makapaminaw sa inyo. Mubati gid mi og kalaay labi na sa mga oras sa inyuhang programa nga wa na hinuon mi mabati. Salamat nga nakabati regid mi pagbalik sa inyong tingog dinhis kahanginan. Si Romulo de Enezer. Okay, daghang salamat kaayo brother Romulo. So ang Dios maghatag paghapon og kahigayunan nga mapadayon ang ato nga programa sa kahanginan. Well, natay pay basahon, maayong gabi kaninyo pastor. Salamat nga kagabi matud pa sa akong anak nakatingog ramo og balik kay kini manggod ang inyong programa nahimo ning dangpanan namo bisan kami lain og tinuhuan sa inyo ha, pero kay pulong man ni sa Dios nga gikuha ninyo sa balaang kasulatan kami maminaw gyud. Salamat sa pagbasa pastor. Okay, salamat kayo sa inyo nga pagpaminaw. Kana ba open-minded gyud na magoy mga tao nga di lang taminaw ana kay laim nagtinhuan, pero ang tinud pagkasulti akuan manggod ka na ang pulong sa Dios ang atong gidala dili tinhuan. Okay, ato paning basahon brad, dili naman mo madungog sa radyo ngano man Bantayan Island ni. Okay, nadungog na. Wa lang ko ka-reply at the time kay wa ko'y load atong panahon na pag-abot aning text. Okay, patay basahon na sir pangutana man di ay ni. So naa naman tay gipahibaw daan nga atong tubagon nga pangutana, pero ay kabala ka kay igtubag ani tiksan ka man unya human og tubag i-delete dayon na kay mapuno masad gyud ang ato nga cellphone. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyahang cellphone ato usa nga tan-awa usa Brother Libby ang atong monitor aron mahibaluan nato kung diing mga nasuras kalibutan dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers nato atong gina-welcome karong gabi una sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe nga rinamo. Pwedeng mo text mo sa among mga number ni Brother John or pwede ari mo sa comment section nato sa ato nga Facebook, no? Niya palihog lang pod alang sa mga follower o mga viewers nato atong i-like o niya
atong i-share pod mga higala nga to sa itong mga friend, no, para nga ang atong mga friend makakita pod sila, makapamati niya, mabless sila sa pulong sa Ginoo nga ilang mapamatian. Mao na nga atong i-share kanunay kay part man na sa pag-apil sa pagsangyaw sa maayong balita. Kay mo man sugos Ginoo nga ang maayong balita ipamatuod sa tibok kalibutan ug unya maabot na ang katapusan. Okay, ato na ning hinay-hinayan pagbasa mga higala ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Nyalang sa inyo mahigala di ay nga wala pa makabantay nga nakabalik na ta, sultihi sila. Bisag pinaagi lang sa pag-share sa ato nga program, maka-invite na mo nila. Okay, ni si Ginalyn Lumuntad. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. Happy Sabbath also, Sister Ginalyn. Niya pod si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ininyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners and viewers. Happy Sabbath. Amping mo and God bless. So God bless also Sister Hani. Okay, salamat Hani. Unya, kumusta man? Oy, nagpapiding ni sila ganina, Brother Libby. Unya, huwat-huwat akong tagaan kong Hani sa kuwa, manggipod asag nilang Hani, na pa may sobra siguro, uli na ako lang kuhaon akong bahin Hani. Bisag dukot ba? Kami man dukot. Okay, niapod si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga ipagpahulay kaninyo Brother John o Kuya Libe. Happy Sabbath also Brother Ronilo. Og sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless og maayong gabi. Okay, niapod si Evangelist Mike Rivera sa Masbate ni. Maayong gabi mga igsuon og maayong pagpaminaw sa tanan from Dumanhog, Cebu. Oy, nana siya So, nana, degas dumanhog dong. Salamat. Nana po is Dumanhog, Cebu si Brother Mike Rivera. Onya niya sad si Jeremiah Humula sa NHA ni. Labi na sa akong pamilya og sa pamilya ni Brother Isagani Humula og sa pamilya ni Brother Jib Mahipos. Okay, salamat no sa inyong pamilya diha nga nagapaminaw kanunay sa ato nga programa. Ato sa nakita si Brother Freeway Kaburnay. Anya nag-send lang siya og love o kamot nga nag-pray. Niya po si Edward Generias, Happy Sabbath sa tanan. So Happy Sabbath also Brother Edward. Niya po si Brother Jix Somalinog, Dumagiti gini. Happy Sabbath sa tanan, Brad Lib o Brad John. So Happy Sabbath po diha Brother Jix niya amping kanunay. Niya po si Sister G. Kalapuan sa Saudi Arabia. Niya nag-send siya lang og tulo ka mga heart. Salamat Sister G. sa paglab nimo sa ato nga programa. Niya po si Lynn of Keria. Happy Sabbath mga kaigsuunan. Okay, Happy Sabbath no Sister Lynn og sa tanan taga kinatarkan nga naminaw og naglantaw karon sa tong programa sa atong Facebook Live. Okay, niya po si Susihon ta ang kasulatan. Good evening to all. Happy Sabbath. God bless to our program and more watching from Short FM Dumangas. Si Kwan siya ni sa ilan ni Dumangas Iloilo, ilan ni Brother Will. Siguro Brother John. Sa Dumangas, Iloilo? Gikan man sa Short FM Dumangas. Yes, so... Okay, broadcast pa sila alas 6 media. Yes. Niya po si Elizabeth Marikit Idar. Mayong gabi kaninyo mga brother. Brad John, Brad Lib, Happy Whisper. Naminaw mi kaninyo and God bless. So God bless also Sister Elizabeth
Idar. Niya po si Brother Remy Sigarino. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath ninyong duha. Og sa tanan nga naminaw og nag-live. God bless. So, God bless also Brother Remy uban si mong family. Pre, may gabi diha, pre. Niya po si Sister Elpidia Coro. Happy Sabbath sa tanan nga namati niining atong programa. Niya po si Susihon ta ang kamatuoran. 100.5 101 di ay kay kani ato ni 100.5 ba ni ang iya dito kay 101.5 short FM Dumangas Iloilo Gatan-aw mi subong kay salamat kay no Brother Will dia ug sa imo makauban dia maayong gabi niya po si Dongbab Rituya sa Tuburan. Good evening and happy Sabbath ninyo Dong, John, og Dong Liv. God bless our program. Jesus is our hope. So thank you Dong, anya God bless pod nimo. May gabi diha, dong. Okay niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Happy Sabbath sa tanan brothers and sisters. God bless you all. Anya niya po si Chel Notario Aragon. Salamat po nga gilab niya atong programa o gipray niya ang atong programa. O niya po si Donry Lumungsod Alboro. Ayong gabi ninyo kaninyo mga brother. Happy Sabbath and happy birthday sa among mama Virgie Olivar. Ay, happy birthday di ay no? Sister Virgie Olivar. Ang Dios magpanalangin kanimo. Okay, ato ning itanawon sa pikas una nga screen higala, ato ning ipuli-puli tanaw, tagdon tani ang atong mga kahigalaan nga ang uban nag-like, ang uban nag-heart sa ato nga program. Aritas nag-like una. Niya si Brother Anisito Presilias. Niya po si John T. Dauman, Angel Alburo, Diheto, Alan Arabis, Susihon ta ang kasulatan. Niya po si Roy Nimil, GC Helig de la Cruz, Hailin Salazar Piscador, Roland Neri Ginon, Arman Estrira Diniga, Ginalyn Lumuntad o Ronilo Itang. Okay, arita sa mga kahigalaan nato nga naglab sa ato nga program niya si Brother John Michael Cinco, Nelson Bersero, Nunahani Monterde Punay, Vicmar Osabel Buratso, Evangelist Mike Rivera, niya po si Banji Monges Lobitania. So may gabi ni mo diya Ma'am Banji, no? Mami, may gabi diha, mami. No? Salamat in taon, mami. Nga nanood ka karon sa atong programa. God bless you ninyo din ha sa Australia. Kiniyasad si Charm Olivar, Basilio Notarion Jr., niyasad si Sister Chari de la Cruz Nugas, Plinios Jezebel, Aileen Katarig, Donry Lumungsod Alburo, Chel Notario Aragon, Elpidia Coro, niyasad si Brother Jojo Cordoba, Jake Sumalinog, Lynn of Keria, Cherilyn Nugas, niyasad si Kiana Faith Itang. So as of this time mga higala, muna ato mga nakita nga nag-heart sa ato nga program, anya ato sa ning balikan sa paglili ang pikas nga screen. Okay. Niya si okay. Ato nakita si Sister Chari de la Cruz Nugas. Nag-pray siya sa ato nga program o gilab niya ang atong program. Niya po si Susihon ta ang kasulatan, manog start na kami
God bless Okay, to our program, Kuya John. 6:30 6:30 man sila mag-start. Hapit naman, mga 9 minutes na lang. Start na silang program diya sa FM po, no? Sa Iloilo, Dumangas, Iloilo. Okay, niasad si Aileen Katarig. Happy Sabbath. So, may gabi ni mo dahil niya. Happy Sabbath po ni mo diya. O niya, Brother Opino Moreno. Iya pong giampo kini atong program o gilab po niya. O niya niasad si Ryan De La Cruz. Doro Hilig is watching from Ticao Island. Ito na po is Ticao Island si Brother Doro. To nas ni Doro sa Tikaw. Balik na po siya dito. Yes. O niya si Charm Olivar. Happy Sabbath and happy birthday, Mama Virge. Okay. Arita sa ako rin tanaw na itong keypad kaya mga na-message po sulod. Mayong gabi, Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw, og nag-view karon. Happy Sabbath sa tanan. God bless from Philly Desor. Salamat sa pagbasa, Kuya. So good evening, no, diha sa Ormoc City. Tanan diha nga naminaw sa ato nga programa. Biin ninyong duha, Brad. Gikani kang tutron ilanan. Biin ninyong duha, Brad. Dugay laging nabalik ang inyong program, Brad. Kuan mga 1 week ra. 1 week lang. 1 week ra. 1 week lang. Unya ang Dios naga-proteksyon gihapon. Unya salamat sa ligdong og maayong panghuna-huna sa atong Honorable Mayor dinhi sa siyudad sa Bugo. Thank you so much, Mayor. Uban sa atong station manager si Sir Carlo Lugarta. Okay, ato ning tanaw niya pagyo dinhi ning sulod. Niya si Brother Rufino Moreno. Happy Sabbath. Kapag lao, maayong pagpaminaw. God bless. So God bless also. Happy Sabbath also, Brother Rufino. Niya po si Roland Neriginon. Ang iyang mensahe, Brother Lib o Brother John, maayong gabi kaninyo. Ilabi na diri sa Quezon City. O diha sa Cebu o Mindanao, sa tanang kaigsuunan. Happy Sabbath and God bless kaninyo. God bless also Brother Roland Neriginon. Kay avid listener na ito ni si Brother Roland sa Tuanis Quezon City. Yes. Okay, mupadayon to sunan higala. Akong ibalik ang panahon ni Brother John kay kining mga messages nga maabot ni ako nang basahon karon taon-taon mga higala nga padala gyapon mga mensahe kay ato nang basahon. Ug namoy mga contribution karon, mga huna-huna dugang tubag sa pangutana nga atong tagdon karong gabi una. So isend na dinhi sa atong comment section aron ato nang mabasa ang inyong mga tampo. Brother John? Okay, daghang salamat Brother Lebewel. Mga higala adto ta sa kuan pangutana ni Brother Noli. Brother Noli Auman, no, taga Masbati man ining mga apelyido ha. So Brother Noli, mayong gabi, hope nga nakaron naminaw ka uban sa imong pamilya. Ato ning basahon ni sir, ang tao nagtuo og nangalagad base sa iyahang nahibaluan. Kamo kay maumanay inyong nahibaluan, nangalagad pud mo diha. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Noli Auman. Sir, ang tao nagtuog, nagalagad bahin sa iyang nahibaluan. Kamo nangalagad pud diha kay maumay inyong nahibaluan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Noli Auman, no? Salamat sa imuhang pagpaabot sa imuhang text diri sa ato nga programa. Yes, no, tinuod na ang tao nagtuo og nangalagad base sa iyang nahibaluan. Pero usa ra gyud kabutang nga ang imong pagtuo og pagpangalagad mahibaluan mo nga nasubay ka sa insakto ug sa husto nga madalan, kana ra gyud nga sigurado ka nga kanaiya na sa Ginoo. Mao bitaw nga ang Dios nagbutang gid siya og agianan, nagbutang gid siya og giya sa tao aron nga ang tao dili siya mosipyat.
Sa 16:25 sa proverbio nagsulti adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan sa katapusan niya na mao ang kamatayon. Giuna-huna sa tawo nga husto sa kanang iyang pagtuo, kanang iyang pagpangalagad, giuna-huna na niya nga husto. Pero unang-una, sa Isaiah 55:8 nagsulti, "Your thoughts are not my thoughts, and your ways are not my ways." Ang pangutana karon, kang kinsa man ang imong gituuhan o gisunod, ang hunahuna nga iya sa Dios o ang hunahuna ba nga iya sa tao? Kung ato nga tun-an pagyud dinhi sa Biblia, nagsulti ang Zacarias, kanana nga Isaias 34:16. Sa Isaias 34:16, nagsulti, Brother Noli, nga susihan ninyo gikan sa basahon ni Hiuba ug basaha, ug walay usa ni nga mawala ug makulangan sa iyang kauban. Ang Biblia gitawag kanag the Book of God, libro sa Dios. Gisulti nga walay usa nga makulangan sa iyang kauban, kay gisulti ng daan sa daang tugon nga dunay mahimong makauban ang kasulatan, ang libro sa Dios ug mauni ang bag-ong tugon. Muna nga ang Biblia nakuani sa duha sa 66 ka libro, ug unya gidugangan lang sa simbahang katolikog 7 ka libro, nahimo ng 73 pero wala na gikanonize na ng 7 ka libro nga ilang gidugang, kay dili na acceptable, labi na sa mga Bible scholar, unya daghan sa gaay ng mga diferensya, ug unya giila nga dili na siya giniyahan o linamdagan sa Espiritu Santo. In short, nga ang Biblia gid nga makalaom ka, ang gidaghanon ra gyud sa 66 ka libro, out of 66 book na bahin kini siya sa duha, daang tugon ug bag-ong tugon. So karon, adunay mga panghuna-huna sa uban nga sa daan pa man na. Karon ni anatas bag-o, mao gid na ang mga rason ug katarungan sa mga panghuna-huna ug sa tawhanon nga mga pangatarungan apan wa na suportari sa Biblia. Balikon ko, kining Biblia gitawag nig the Book of God, libro sa Dios. Unya sa atong gihisgutan nga bersikulo, ipasusi ug ipabasa. Karon bilang nagampo, nagsimba ug nangalagad gas Ginoo, ikaw mismo nagsusi ka ba ug nagbasa ka sa Biblia? Basig mulingkod ka lang sa inyong simbahan, unya maminaw rapod ka sa inyong mga pangulo nga nagsulti, nya wa ka kahibaw giputol, wa ka kahibaw gi-quote lang, aron pagpalig-on sa ilang kaugalingon nga interes, unya ikaw nga naminaw lang kay wa kay Biblia, tuo lang pug ka. Pero ang proseso sa usa ka tawo nga dunay pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo, magsusi gid siya sa kasulatan. Karon, ang gisulti sa 34:16 sa Isaiah, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba ug basaha, walay usa niini nga makulangan sa iyang kauban. So, di gyud mahitabo nga ang bag-ong tugon mag-inusara sa daan o sa bag-o lang, kay wa may usang makulangan sa iyang kauban, meaning nga mahimong kompleto, dili kulang diha sa nahimong kauban sa daang tugon nga mao ang bag-ong tugon. Gipamug-atan sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagsulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan iha, kung imong basahon ang salin sa The Living Bible, nag-ingon the whole Bible, meaning tibuok Biblia. Unya ang mga membro nga dunay pagka-inosentihon pod sa Biblia in taon, kay lagi patuohon lang sa ilang gisulti, dili patuhoon sa gibasa og nasulat sa Biblia, hintuo lang pod. Pero ang sulti nga matud pasusihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaa,
Ang problema kay ang kadaghanan wala magsusi ug wa pod magbasa. Amon ang problema. Karon, nganong ipasusi ug ipabasa sa atong gisgutan ng bersikulo sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, the whole Bible, tibuok kasulatan, meaning daan og bag-ong tugon. Nawa, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Dunay mga tawo nga kulang pag-ila ug pagtuo mahitungod sa Biblia kay dia sinulat lang og tao. Mo man ay ilang hunahuna. Pero ambot ba kung mahitabo sadha nga manulat na pod ng mananap, na isinulat kabaw, kanding, kabayo, manok, mutuo wapugha sila ana. Kay di man mutuo ang uban sa Biblia kay di sinulat lang og tao. But remember, sa atong gihisgutan nga bersikulo, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Sa tandaan nato na gituga sa Dios. Sa unsa ang tumong og katuyuan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Muni ang tumong og katuyuan nganong gimugna sa Dios ang balaang kasulatan aron ang tao matudluan. Sa imong gisulti, Brother Nuli Auman, nga ang tao nangalagad og nagtuo base sa iyang nahibaluan, yes, tinuod na. Pero ang pangutana, kung kanang imong gituuhan og pagpangalagad, gitudlo ba kaha na sa Dios? Kay base gitudlo rapod sa pangulo sa inyong simbahan. Ang gisulti, ang tibuok kasulatan, the whole Bible, gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun ang pagtuo o ang pagpangalagad sa tao, Brother Nuli Auman, na base diha sa kasulatan, makapaniguro kang insakto na kay ang kasulatan gituga sa Dios ang may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa gusto sa Dios nga ang tao matudluan. Busa sa kanang imong gisulti, Brother Nuli, nga ang tao nangalagad signo basis iyang nahibaluan, tinuod na. Pero ang pangutana, diin man kanianang kahibaluha, gitudlo ba na sa Dios? Dinis bala ang kasulatan? Kay ang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gustos Ginoo nga ang tao tudluan. Maunay hinungdan nga namugna ang balaang kasulatan. O gunya, naay mga tao nga mag-angkon-angkon lang nga sila'y naghimo, sila'y nagbuhat sa Biblia, ila ang Biblia, pertig yung pangahilasa. Nga naman, mag-angkon-angkon nga ila ang Biblia, pero ang ilang mga doktrina, kontradik sa mga naisulat sa Biblia. Halos ang tanang nasulat sa Biblia, ilang gisupak. Nga mag-angkon-angkon nga ilang Biblia. Pero ang gisulti, gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagmugna ni ining Biblia. Ang tuyo, aron ang tao matudluan. May kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa, kung gusto ka ganing matudluan sa insakto nga giniyahan sa maayong pagtudlo, dihas kasulatan, kay ang Dios mo'y nagtuga ana, gimugna nas Ginoo. Susiya ang kasulatan. Sunod, nga may kapuslanan sa pagpanudlo. Sunod, kapuslanan alang sa pagpamadlong. Kung ang tao nagsusi lang yun unta sa balaang kasulatan, dili sama unta karon ang atong masaksihan sa daghang mga tao nga nagpatuyang sa ilang kaugalingong kagustuhan tungod kay mabadlong naman unta sila sa balaang kasulatan. Pero kay wa man lagi ang kadaghanan nagsusi kung unsay gitudlo sa Dios, mo hinungdan nga hangtod karon daghan ang nagpabilin nga nagsunod sa ilang kaugalingong kagustuhan ug dili kagustuhan sa Dios. Kung ang imong pagtuo, Brother Noli, kung ang imong pagpangalagad, sayop gibadlong ka dinhi sa balaang kasulatan. Sama pananglitan, nangalagad ka sa Ginoo. Unya sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nagampog nagsimba ka sa Ginoo, gisupak nimo ang kasuguan sa Ginoo. Ang gisugo nga adlaw ipapahulay Sabado, unya naa kag Domingo,
gituga sa Dios ang kasulatan alang sa pagpamadlong. Pero ngano nga mas daghan ang nagsupak ron kay wa lagi na magpabadlong, wa mabadlong kay wa magsusi sa kasulatan. Sunod nga gisulti dinhi alang sa pagpanulid. Kung ang tao nagsusi palang unta sa kasulatan, dugay rang nangatulid ning mga baliko. Ha? Pero kay wa lagi magsusis kasulatan, nagpabilin nga baliko hangtod ron nagpabilin nga wa matulid. Sunod ang ikaapat nagingon, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tandaan nato na nga ang kasulatan gituga sa Dios alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa kun ang tao nagsusi paunta sa kasulatan, Brother Nuli, daghan karon ang namatuto unta diha sa pagkamatarong. Pero nganong mas daghan man ang nagsubay sa sayop kaysa insakto, tungod kay daghan ang wa magsusi sa kasulatan. Mauna nga moingon ka, Brother Nuli, nga ang tao nagtuo og nangalagad sa Ginoo base sa iyahang nahibaluan, kana, ha? Kay mo may nahibaluan niya, pero ang pangutana, kanang imong nahibaluan, diin man na gikan. Gikan ba sa Dios? Gitudlo dinis bala ang kasulatan? Sama pananglitan lagi. Ha? Gitudlo bagunas Ginoo nga magpahulay kag Domingo, wa gibut-buutan sa tao nga kuno anha silag Domingo kay mo'y pagkabanhaw sa Ginoo. Ay ba siyempre tinuod na nga Ginoo ng Hesus na banhaw sa adlang Domingo, pero wa na nagpasabot nga sa pagkabanhaw sa Ginoo nausab na ang ikaupat nga sugo des napulo ka sugo maong adlang ipapahulay. Natanawa nga wa magsusi ang kadaghanan kung unsay gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Imbis Sabado ni arag Domingo. O tanawa, sa diha nga ang Dios nagmugna sa kasulatan ug unya gidili sa Ginoo ang pagbuhat, pagsimba ug mga larawan ug linilok, ang kadaghanan karon, ha? Naghimog mga larawan ug mga linilok. Ingon si Ginoo, dili mo magyukbo kanila ni magalagad kanila, pero karon gihimo na gyud hinuong luhuran ug mahimo idog pa panaos paghigda. Ha? Kung muhigda man siya, kung mumata man siya, naa makita niya sa dingding ang mga linilok o larawan nga kanawa itugot sa Dios nga himuon sa tao. Nag-ingon, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon ngadto kanila, pero gisimhot-simhot, gihagkan-hagkan, giluhod-luhuran, kana mao'y giinsakto og tinuod. Nganong naingon ana na, tungod kay wa magpabadlong, wa magpatudlo sa Ginoo. Unya ang bala ang kasulatan ipasusi man. Unya nag-ingon sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kapag ang tao karon tanan unta lang nagsimba og nangalagad sa Ginoo, nagsunod sa pulong sa Dios, ay aba naagyud unta sa kamatuoran. Pero kay wa man magsunod diha sa Ginoo, nagsunod sa ilang kaugalingong kagustuhan. Pero kung atong tan-aon baya gyud, ha, nag-ingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So Brother Nuli, ang imo bang pagtuo, ang imo bang pagpangalagad base bas bala ang kasulatan? Kung wa gani na mabasis bala ang kasulatan, dili na mga pagtudlo nga iya sa Ginoo, pagtudlo na nga iya sa tao. Ha? Sa Juan 5:39 nagsulti, matud pa, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang pagsusis kasulatan, ha? Wa magingon ang pagpaminaw sa kasulatan mo susi gyud. Nga may ang kamo nagasusis kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Usa na sa mga mahimong talan-aw nato ang pagsusi sa kasulatan, pinaagi makakaplag ta og kinabuhing dayon. Kinsa man ni ang kinabuhing dayon? Juan 14:6, si Kristo. Unya giingon sa tungoy ni Kristo, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan,
nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo ug tungod niya na ang pulong sa Dios mahibaluan lamang sa tao dinhi sa balaang kasulatan. Tandaan na nato na, Brother Nuli. Unya, kung imong tan-aon dinhi, kanang imo bang pagtuo o pag-alagad basis imong nahibaluag na dunggan naa ba nas balaang kasulatan? Kung imong tan-ahon lagi, sumala sa ikaduhang Timoteo 3:15, nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Timan nga ang imong pagtuo ba o pagpangalagad sa Ginoo, mga nagtuog nangalagad ka ba pinasikad sa gitudlo sa balaang kasulatan? Nagingon og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo. Kasulatan makagahom pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo, pero ang mutudlo ug mugiya nimo ang balaang kasulatan. Karon natudloan ka na bag nagiyahan ka na ba? Pinasikat sa balaang kasulatan. Hinumdumin ninyo nga unsa kadako nga inunta unsa gyud ka importante ang pagsusi. Ato ra gud himuon nga salamin ang mga tumuluo sa unang mga panahon. Tan-awa buhat 17:11 nagsulti og nga kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo didto sa Berea. Kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Timan ang pagsusi sa kasulatan adlaw-adlaw. Siya ro naman makabasa ka gani sa imong mga text sa imong cellphone diha. Kada adlaw, di ka makahimo pagbasa sa mga text sa Ginoo dis Biblia bisag 10 minutos lang kada adlaw, 5 minutos lang. Ayaw dinalui ang Dios sa imuhang panahon. Nagingon nga matud pa kamo nagasusis mga kasulatan. Unya kining mga tawhanaa sa 17:11 gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Mahimo nga imo gyud ma-sure ang mga butang nga imong nadungog ug nabati, ang imong gituhuan, ang imong pagtuo, masiguro nimo nga sure gyud na, klaro na, pinasikad sa nasulat sa balaang kasulatan kay gituga man sa Dios ang kasulatan aron ang tao matudloan. Pero unsao man pagkahibaw nga di man mususi ug naa may Biblia abog-abugan na balandesbay kay wa may ganang mubasa. Pero og cellphone gani, na gigunitan bisag natug. Bisag tuwa sa CR nagunit sa cellphone, nagchat-chat, nagtext-text. Siguro kutob sa may cellphone naa magyud kay mga experience ana. Honestly, mahitabo masad na nako kay labi naay kachat-chat nimo nga Biblia na hisgutan unya may panahon sugo sa lawas. Ay bisag tuwa ka dito, nagpukong ka dito. Nagkuan ka, reply ka kay ngano man pulong na sa Ginoo kay ang pulong sa Dios nagtudlo mahitungod sa kaluwasan. Tanawa ra gud ang gisgutan Santiago 1:21. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa ang pagsusi, Brother Nuli, importante gyud na kay ang pulong sa Dios arang makaluwas sa atong mga kalag. Kinsa man ni ang pulong? Si Kristo. Unang diha lamang kang Kristo ang tao maluwas. Sa sinugdan mo ng pulong ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tao. Juan 1:1, 2 ug 14. Busa importante Brother Nuli ang pagsusi. Unya tan-awa, daghan marong nagngalagad sa Ginoo nga wa na magsunod sa iyas Ginoo. Ang gisunod iyas tao. O kamaturan ni ana Isaias 29:13 nagingon, og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako, og pinaagis lang baba og mga ngabil sila na nagpasidungog kanako, apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, kay ang ilang pagkahadlo kanako
mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Tanawa lang, naay mga taong nagsimba, nangalagad sa Ginoo, pero ang ilang gisunod dili ang iya sa Dios, kundi ang iya sa tao. Brother Noli, kini nga programa nga imo og inyong gipamatian nagtudlo ni sa gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan, wa ni magtudlo sa gitudlo sa tao. Mabuhay ka, Brother Nuli, uban sa ng mga naminaw. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Moadto ta sa pagbasa ni ining nga mga mensahe. Atong nakita dinhi si Sister Erlinda Niri Istaura. Happy Sabbath to all sa inyo diha sir og sa tanang naminaw og mitan-aw karon. God bless kay nabalik na pod ang programa dinhi sa radio. Salamat kay ma'am. Sa kuan man matag oblate ni Brother Matag Libby. Yes, maayong gabiin yung tanan diha. Okay niya pod si Kuya Ador Mejia. Ay, ato ng migo. Ay mo ning bayaw, Brother Libby. O, to maragtuan ni sa Inupakan Liti. Inupakan. Happy Sabbath, Brother John and Brother Libby. Happy Sabbath, Brother. Salamat sa imong pagbiyo. Happy Sabbath dia Kuya Ador uban sa imong family. Kanya niya pod si Nelson Punay. Happy Sabbath sa tanan. So, happy Sabbath also, Brother Nelson. Nato pong nakita din si Plinius Jezebel. Good evening, Sir John, Sir Libby. Mangumusta ko ni Mark Luria. Gikan ni Nanay Jolita. Nila ni Madam Bilin Hista. Ma'am Jocelyn Argawanon. Ma'am Juday Abalye. Salamat kayo sa pagbasa. San Francisco Camotes na. Thank you kayo sa inyo, ma'am, sa inyong pagpaminaw sa atong programa. May gabi dia Sister Jolita, no? Tagalog. Nanay Jolita Tagalog. No sa kambalik diri nay? Dito ba to iyang partner yun? Ito bang singa na ka ng Iglesia ni Cristo Virgin nga Na Adventist po si Sister Sani Linda Tero. kanang muhilak ka siya? Yes, oo. Sa iya gid bitaw naghinangop nga nakakita sa ato kay nahimo magipon niya lagi dito kabahin gani, siya kinabuhi siyang pagtuo ng atong programa. Dito gani, hilak siya siya. Wap mo balik. Ano man, gimingaw nagikos programa. Kung nga, wali ka gabati gabi siya. Nabalik na mo. Oo, nabalik. Kuwa man ka masigliso-liso. Mo ba, nagsimag-liso-liso kada gabi. Lipay ito siya, naminaw ron. Kanya niya po si Brother Jacob Sumalinog. Happy Sabbath sa tanan. Okay, ato ning tagdon makadiot ning pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nga nahidugang nga nag-like sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Roy Nimil. Kanya niya po si Hailin Salazar Piscador. Nasad si Romil Tumakay, Jibni Malati. Kanya niya po si Danny LP, Jumar Kaburnay. Ato pong nakita si Jerry Lumuntad, niya Arman Diniega, si Lovely Diheto. Aga, may gabiin nyo di aga. Okay, arita sa pikas. Ato pong nakita din si Ginny Rama Fermin. Kanya niya sad si Brother Jacob Sumalinog. Niya po si Scout Ranger Senior. Ato po nakita si Gian Deheto. Kinsa ni dong? Kinsa ni nga Gian? Ako intaw na nga pinalangga nga asawa, dili na pinalangga nga igagaw asawa. Niya po si Kinjek Makilan. Niya, ato pong nakita. Pag umangkon to sa Malapascua Island, may gabiin yung tanan niya dong. Niya po si Brother Roger Noval de los Santos. Dong, salamat dong ha, may gabiin nyo diha uban sa imong misis. Niya po si Doktora Roda Likigan. Ay, mami, mayong gabi diya. Okay, niya po sila si R.G. Moore Vargas Punay Ibanez.
Anya sila si Brother Johnny mainit. Tanan no, kutob na lang sa naminaw karon. Welcome kamo sa ato nga programa. Anya unsa toy pangutana Brother John? Unsa to niya paghanay? Ang iyang pangutana kay man siya ang iyang pangutana nga ang tao sir mituo og nagalagad base sa iyahang nahibaluan. Kamo pod nangalagad mo tungod kay maunay inyong nahibaluan. Okay, daghang salamat no. Mo nang ato mga nahibaluan, atong susihon ang Biblia kung basiray kulang. Ang Biblia man maoy sukdanan aron sa pagsuta kung asa ang tinuod, asa ang kamatuoran. Kay ta masayod nga ang gitudlo nato sa mapananglitan karon. Nay uban nagtudlo nga ang Biblia ang bagong tugon lay tuhuan. Nay uban po nagtudlo nga ang sinulatan ni San Pablo mo'y tuhuan. Ang uban nagtudlo nga wala na nandaan tugon. O niya, nagtudlo ang uban, wala na napo kasugo, di na tumano na napo kasugo. Wala na nang igpapahulay. Wala na nang dietary laws. Pero diris ato nang gitudlo. Nga naman, kay munay gitudlo diha sa balaan nga kasulatan higala. Mabuti hinungdan nga sa Isaias 34:16 ang gitambag gyud dinhi nga atong buhaton ako ning utrog basa Isaias 34:16 nindot kay ini nga pagkasulti nagtudlo ni nato kung unsay atong buhaton aron atong masusi ang tinuod kay og di gid ka magsusi-susi nagtuo ka lang ang imong gituhan sakto. Kinahanglan open-minded ka ba? Open-minded ta, maminaw ta speakers, minaw pa ta speakers, unya atong gadiron asa ang kamatuoran. Kaya ngunit ning atong mabasa sa 16. Susiha ninyo, gikan sa basahon ni Hioba, o basaha. Unsa may gitawag basahon ni Hioba? Mao ang balaan nga kasulatan. Unsa may itong susihon? Ang kamatuoran. Asa ang eksakto nga pag-alagad ngadto sa Ginoo? Unsaon nato pag-alagad nga insakto ang Ginoo? Basig igo lang tang nagtuo nga dunay Dios, pero wa ta mutuo nga nagsugo siya nato, di ta mutuo sa iyang gisugo nato. Nito nabasa diri, walay usa ni ining mawala. Walay mawala. Ipasusis Ginoo ang Biblia, siya way mawala. Mo nang di na mawala ng sugo na ana. O niya, unsa pa yun? Walay makulangan sa iyang kauban. Sugauban yun na. Kay ang akong baba, kini nagsugo na, og ang iyang espiritu, maoy nagtigom kanila. Pulong nas Ginoo. So kung unsay gisultis Biblia, ato nang buhaton higala. Nganong ipasusi man gikas basahon ni Hioba ang Biblia. Unsa may ito makuha? Kaya ra makahibaw tas kamatuoran. Kay ang 2 Timoteo 3:16 nag-ingon si San Pablo, ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Kaya mo na, unsa ipasusi? Nag-ingon si Pablo, tibuok kasulatan, tibuok Biblia. Niasam na mo sakar na ang bagong tugon lang, ang basa-basahon. Niasam na mo sakar ang suwatan San Pablo basahon. Ang gingon San Pablo, tibuok nga kasulatan. Nga naman, ingon atong mabasa, ang tibuok kasulatan, gisulat og ang nagsuwat ani mga taong linamdagan sa Dios. Og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So dapat daig mangita kag asay insakto nga pag-alagad si Ginoo. Susihon ang tibuok Biblia. Kay mutudlo nas kamatuoran. O niya, mubadlong na to, may kapuslanan sa pagsaway o sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhi nga matarong. Muna ipasusi, aron matudluan tas kamatuoran, aron mabadlong ta, aron masaway ang hiwi natong mabinuhatan, aron matudluan tag unsay atong buhaton, aron maluwas ta mahigala.
Muna dapat ang pagsusis Biblia. Dinis Biblia, ni ay gisgutan ninhi nga nag-alagad nga tos Ginoo. Atong tan-awon og wa ba nagbantay sig papahulay. Dinis sa Isaiah 56 versikulo 6. Ingon ani atong mabasa. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiuba aron sa pag-alagad kanila. O nagisgot og pag-alagad ngadto kaniya. Og aron sa paghigugma sa ngalan sa Dios. Aron mahimong iyang mga alagad. O aron mahimong alagad gugmas Ginoo, kigtipon lang kaugalingon ngadto sa Dios aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma ngadto sa Dios. Unya ingusunan aron sa pag-alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas niini. So ang tao di ay nga makigtipon ngadto sa Dios, moalagad ngadto niya tungod kay nahigugma ang tao ngadto niya. Mahimong iyang alagad, mo'y sa Biblia, kinahanglan siya bagunsa, magabantay sa adlawng igpapahulay mga higala. Mao na'y hustong pag-alagad. Nag-alagad gani koron, unya wa ko nagbantay siya tunod igpapahulay, dili ko tinuod alagad si Ginoo. Kay mo man gisulti sa Biblia. Unya, o sa pag-ingon ni Ginisos, sa Juan 12:26 na ingon po siya, kung kinsa kadtong mo alagad kanako, kinahanglan siya magsunod kanako. Nangundisyon po sa Ginisos, ang moalagad kaniya, ingon siya, sunod nako. Karang pangutana, unsa may batasan ni Ginisos, mga higala. Sa Lucas 4:16, didto siya nagtubo sa Nazaret, og sumala siyang nabatasan, matag adlawng igpapahulay. Matapas na Living Bible, every Saturday, diin man siya, didto sa sinaguga, o niya mutindog siya, og mubasa sa kasulatan. Nabatasan Ginisos, kada igpapahulay Sabado, tuwa siya sa simbahan. Niya ingon siya, ang moalagan nako, sunod po nako. Karon kon lain ang adlaw tong gibantayan, adita tinud alagad ni Kristo. Ang moalagad sunod man. Unya, lain ang igpapahulay nato. Watay batasan ana. Wa ta mo sunod sa mayong batasan ni Kristo higala. So ang tinuod nga nag-alagad kaniya kadtong nagabantay sa igpapahulay kag gisulti sa Biblia. Mao na nga atong sutaon o sisaon ang kamatuoran mahigala. Siya napalgan nimo asa ang kamatuoran, diha ka ni ana o niya magpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Wa naman tay mga higala sa di pahingpit a puso ng aton tulumanon. Niya ang atong simson. Mga higala, mag-ampo kita, dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanang mga taong nagapaminaw karon.